The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapusalanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Sa wailangan mo tudayon kita sa atong pagpangandam ingon nga mga magtutuo atong gamiton ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo di rebound technique aron kita maandam. Pinagi nini kita mapunan sa Espiritu Santo ug siya ang magakontrolar sa atong pangunahuna samtang kita magatuon sa pulong sa Dios. O panalang kanimo, unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Okay, so it's presume nga andam ka na, padayon ta. Karon ani kita magadupot niining kapitulo sa libro ni Lucas, kapitulo 15, nga may kalabutan sa atong dayon na nga seguridad, eternal security. Okay, so open your Bibles now to Luke chapter 15, verse 1. Atong unahon kining verse 1, ug nag-ingon kini, sabi ni Saya, usa niya na kay gayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga magasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Now kini atong kuhaon kining Grigong pulong ingidzo. Kining ingidzo, ang spelling nini E-G-G-I-Z-O. Now, i-pronounce kini og ingidzo. Now, ang buto sa buto nini sa in English, to approach, to draw near. So, miyadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya. Now, sa versikulo 3, muluksota, versikulo 3 nagingon nga magtutudlo, no, tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Naon sa maning sambingay sa English, it is unsa ni kining parable. Okay, parable kining gihisgutan ni Ginoo Jesucristo. Now, okay, sorry for the background nga doon ay mga aeroplano diri. So, padayon kita. So, ang versikulo 3, naghisgot kini og tulo ka mga parables. First parable, the lost sheep. Nas versikulo 1 ngadto sa 7. Unya ang ikaduha, the lost kanang silver coin. Versikulo 8 ngadto sa 10. O ang ikatulo nga parable, the prodigal son. Versikulo 11 ngadto sa 32. Now, si Ginoo Jesucristo mao ang tag-iya niini. He is the shepherd, he is the woman, he is the father. Now, kining maong mga owners, mga tag-iya, o ang ginikanan sa ining bahay sa prodigal son, kini nagarepresentar kang Ginoo Jesucristo in all three parables. Okay? Kay si Kristo na nag-iya naman
niining property that was lost. Og siya ang ginikanan sa nawa nga anak nga laki. No, bahin ining kaso, inibang kahimtanga, wa siya magpangita something that which already belongs to him. Now, who belongs to the Lord? Kinsa man ang iya sa Dios. Ay kang atong Ginoong Jesucristo. You do. Ikaw. Kita mga magtotoo. Believers do. Kini nagkahulugan nga atong Ginoo wa magpangita sa mga dili magtotoo. Now, akong malikon. Kay sayop to. Kini nagkahulugan nga ang atong Ginoong Jesucristo nagapangita. Kaya itong klaruho na. Nagapangita sa mga dili magtotoo kadtong kanang nangawa. They are lost. Okay? Kaya mga dili magtotoo, nangawa na sila. They are lost. And they do not belong to Christ. As the prodigal son was. Okay? Ang mga di magtotoo sama sa mga Parisiyo, hingpit ko silang pagkawa. They are totally or truly lost ug dili na sila makaplagan. Now, wa ni sila mangita and they will not come near to Christ. Okay? Tungod kay unsa may hinungdan. Tungod kay ilang man siyang gisalikway because they rejected him by their legalism. Okay? Now, ang kaluwasan sa mga nangawa nga mga dili magtotoo is not the context ni ining tulo ka mga parabol. Okay? That is how concerned si Ginoong Jesucristo to those who are lost. Kita nimo ang iyang hangawa. You see? He is so concerned. He continues to seek. Hangtod nga iya gyud silang kanang makaplagan. Kini nangawa. He does whatever it takes alang sa kayuhan sa mga karniro. Ang mga karniro, God, dili ni sila independyente na matang sa mga hayop. Okay? Being close to the shepherd, mao kini ang the most favorable condition. Kini, kaamgid kini sa atong pagpakigambitay uban sa Dios. Ang gugma sa Dios, dili ni will never fade and never fails. Dili kini mapakyas ug di kini mapanas. You see? Ang Dios buot o kanunay gid siyang buot nga mga magtotoo ana sa sulod sa iyang panon to be inside his fold, his flock. Ug ang Dios never gives up. Dili gid siya mo surrender. Ang matag magtotoo iya pagyud sa Dios nga gipanag-iya. It is God's property. He cannot let any believer go. You see? Nagapadayon siya sa pagpangita to restore. He wants his property to be restored. Ingon nga karniro. Kaya ang ning kagiw, inong tayong kagiw ba? Yung layas nga karniro is always the shepherd's property. That condition never changes. Dili ka na mausap. So, kana bang nagalaroy-laroy nga kanang karniro is entangled by the commotions gawas sa iyang panon sa magbalantay sa karniro. Okay, sa versikulo 5, unsay gisulti diha? Sa Binisaya, kini ang gisulti sa versikulo 5. Okay? Sa makita na niya kini, malipay siya pag-ayo. Uya kining pas-anon.
Just imagine that. Okay? When he has found it, he lays it on his shoulders, rejoicing. Versikulo 6. Unsa gisulti sa versikulo 6. Ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan, maglipay kita kay akong nakaplegan ng nawala kong karniro. Na. And when he comes home, he calls together his friends and his neighbors, saying to them, "Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost." Now, I tell you that in the same way, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who need no repentance. Amo na, gisulti dinhi, sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang may tabo, mas dako ang kalipay dito sa langit, tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol, kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. You see? Ang Diyos kanunay yung nangita sa iyang mga anak. O diya sa Hebrew 12:6, yun sa manang popular kayong bersikulo. For those whom the Lord loves, He disciplines. Na, kung ikaw anak sa Diyos, disiplinahon ka kung mo simang ka sa imong kinabuhing Kristohanon. Okay? Now, so, Lucas 15:7 nag-ingon nga katong, I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner. Okay, dito sa versikulo 8. Kini kanang parabol na kini sa lost coin. Okay? Parabol sa lost coin. Now, kadiyot sa kaya ito ning tanawon kadtong Lucas nga 15. Okay? Niya man ti sa Lucas 15 ug ari kita sa bersikulo 8 nga nagkanayon. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babae nga may napulo katagsa ka salapi. Unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton, magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay ug iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Okay? The parable of the lost coin. Versikulo 9. Padayon na to. Og sa makit-an niya kini, tawgon niya ang iyang mga higala o mga silingan. Moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kung usa ka salapi. Muna ang versikulo 9. O niya ang versikulo 10. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang may tabo, mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Na kini kong babae di isgutan nagrepresentar sa atong Ginoo. Okay? Ang kanang salapi, salapi ito ang coin, mao ang magtutuo ni Kristo. Bisan tulog nawa ni kini siya, ang maong magtutuo was of great value to the Lord. Manungdanon o bilinhon gyud siya sa Ginoo. So there is great joy kung kini makaplaga na maong coin. The angels rejoice when one believer gets back to fellowship. Okay? Now, anto ta karon sa the prodigal son. Okay? Kining maong kanang parabol nagatubag kini sa dako nga pangutana.
unsa may pagtagad sa Dios ngadto niadtong kanang nanglayas o nangawa who have strayed away. Now, kining kasaysayan niini touches the nerve of our life. Kining maong parable, sambingay, is a piece of human history, a fact of human behavior. Kini naga-introduce sa kabubuton niadtong nangawa. Kay kinigol, bahin manguni sa family relationship. May kalabutan kini sa kanang sa panimalay. Okay? The prodigal son. Okay, atong basahon. Lucas 15:11. Sa gingon diha. Ug mipadayon si Jesus sa pagingon, diayon sa katao nga may duha ka anak nga lalaki. Versikulo 12. O sa kaadlaw niya na, ang manghod miingon sa iyang amahan, Tay, atagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan, talis duha niya kanak. Okay, versikulo 13. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin, ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Okay? Now, kinigod, nagahulagway kini sa atong kanang malabas atong panunduman bahin ni atong katubang kahimtang sa atong kinayang makasasala. Kanabang gitawag na itong lust pattern o kanang area of strength o area of weakness numdum kapaniyana. So, naapoy duha ka trend toward legalism o ang pikas trend toward antinomianism. Ang mo'y pasabot, lasciviousness, lawlessness. Okay? Di ba ne? Nga kining duha ka anak were both believers. Puros ni sila mga magtotoo. Ang maguwang, legalist. Apan ang manghod, carnal, revolutionista. So nasuod siya sa trend toward antinomianism. O katong legalist, nasuod siya sa kanang trend toward Kadtong pikas na carnal nga, katong manghod, toward, ang trend niya toward antinomianism. Katubang carnal o revolutionista. Apan kadtong maguwang nga anak, legalista ni siya. Kung ang iyang trend is toward legalism. Okay? Naklaro na nimo. Di ba ni? Nga ang amahan, niining mong parabol, nagarepresentar sa Diyos nga amahan. O kining duha ka anak, kanang puro sila diha sa karnal, no kahimtang, puros ni sila karnal. So, versikulo 12, when the father divided his wealth, kining wealth, that means that believer exists in this world, capital, kanang equal privileges and equal opportunities, kining wealth nila between the two sons. O ang manghod, iyang gi-squander, iyang gi-waldas-waldas all his money with loose living. Ang loose living din sa Grigong pulong is asutos. Asutos meaning loosely, dissolutely heavy partying without limits. You see? Now, that was the bad kinagrabihan tong desisyon na. That was the baddest, kung na word nga baddest, worst ba sa mga desisyon. Ibaw ka, ato naman yung tukbil nga, ang kagawasan nga way responsibilidad mo resulta ni
sa dautan, sayop ng mga desisyon. Freedom without responsibility results to bad decision. Now, diha sa 1 Juan 1:8 sa isulti. If we say that we have no sin, we are deceiving ourselves, and the truth is not in us. We are lying. Verse 10, if we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Okay. So, kung bahay na sa Diyos, Hebreano 12:6, kadtong gihugma sa Diyos, iya gyud ang kastiguhon, iyang pantunon. For those whom God loveth, He chasteneth. So, Lucas 15:15, matuta, sa versikulo 15. Kung sa isulti, busa mialagad na lang siya sa usas mga lumulupyo nitong napita, o gipandala siya ngadto sa uma, aron pagatiman sa mga baboy. So, he went and hired himself out to one of the citizens of that country, and he sent him into his fields to feed swine, meaning mga baboy. Now, paminaw, niya prinsipyo, bahin ini. Ang mga sayop ug daotang mga desisyon muhatag og kanang limiti sa imong kapilian. Wrong and bad decisions limit options. Apan ang mga maayo ug husto nga mga desisyon expand options. Kita nimo? So kining prodigal son mihimog mga daotang mga desisyon. Kini siya gigitandi nato sa kamagtutuo who goes to be a reversionist. Sayo na kung sa'yo buta sa butong reversionist. Kung sa kamagtutuo nga nagatubo na unta, pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos, apan niundang siya, kaya nagpadayon siya sa pagkakarnal, sa pagkasala, way rebound, way pagsugid siya mga sala. So, nahimo siyang karnal. Ug mahagbong na siya pagka-reversionista. Una, kini bang prodigal son, naghimo siya mga daotang mga desisyon. Ug kini siya gitandi sa kamagtutuo nga muna, reversionista. Laing prinsipyo. Ang usa ka positibo, nagatubo nga magtutuo. Gawas nun, he is free. Apan ang usa ka negatibo, karnal nga magtutuo, ulipon. So, pili. Ikaw nga magtutuo, pilihan na. Kung buod kang gawas nun, be positive. Apan kung buod kang makarnal, okay, pag negatibo, maura ko na. Now, hindi nga itong gisgutan din, nilipod-lipod sa atong pagkakristuhanon. Kaya dili maguduan ng pagkakristuhanon. Labihan is pagkaseryoso. May kalabutan ko na siya mong kanang kining future in eternity. Duha man na ka eternity. Kung buod kang unto eternity in the lake of fire, naranan mo. Buod kang eternity in heaven with God, naranan mo. Kaya naman kayo kabubuton, kasabot ka. Tutukin ang mayo na kay kabubuton, na kay kapilian. Apan, kung unsay imong ipugas, maupo imong anihon. Na prinsipyo wala sa pulo sa Diyos. So, balik ta. Kantong prodigal son, na milayas, karon miserable na. Kaya, nagawas naman siya sa pagkikambitay sa Diyos. He's out of fellowship. So, miserable, makaluluoy, nothing to eat. Wala siya makaon, gutom na siya pagayo, except the food for pigs, pods. Now, di ba
Bisan tuod nga siya miserable na, nga reversionista na, kining maong prodigal son, anak gihapon siya sa iyang amahan. Mao na eternal security. Kasabot ka? Mao na siguro sa dayon eternal security. Now, ang turgot is 1 Peter 5:7, ang sa isulti diha. Cast your cares upon Him, for He careth for you. Ang usagod ka, magtotoo nga, nahigawas na pagkikambitay sa Diyos out of fellowship, anak gihapon siya sa iyang langit nung amahan. Bisan tuon nga kanang mau magtotoo, lives like an unbeliever. Sabot? Apan ang karnal reversionista nga magtotoo still has the option, na pa siya kapilian, to get back to fellowship. Nakapagod? Wa man siya kawandig paglaom. Nakakanunay ang kalang paglaom. Sa iyang paggamit lang sa iyang kabubuton. So, now, ato tas versikulo 14, no? Sa Binisaya, kini nagkanayon. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya may abot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Walay nahot. Kinapobrihan na siya. So in English, now when he had spent everything, a severe famine occurred in that country. And he began to be impoverished. So, lukso ta sa versikulo 17. But when he came to his senses, nabalik siya susto niyang pangisip, miingon siya, how many of my father's hired men have more than enough bread, but I am dying here with hunger. Gutom na ko. Kapit ako mamatay sa kagutom. So, versikulo 18, siya igingon. Tagi ko gamayng higayon. 18, busa mi pahuli ako ngadto sa akong amahan, ug sultihan ko siya tay. Nakasala ako sa Dios ug kanimo. Munay iyang isulti siyang kaugalingon nga mo iyang buhaton kung mubalik na siya. So I will get up and go to my father and will say to him, Father, I have sinned against heaven and in your sight. Mauni, paminaw, mauni ang rebound technique. Ang imong pagsugid sa imong mga sala. Ug ato ning ipadayon, ugma. Magampo ta, bala na mo nga Diyos, salamat ni ining grasya nga mong gipay muslan ni ning adlaw. Salamat sa dugang pagyong mga kasayuran gikan sa imong kamaturan. Nga madugang kini sa among napundo nga mga kamatuoran dinhi sa among kalag. Aron among magamit sa mga adlaw nga pagtagbo sa bisag unsang circumstances kinabuhi aron lang kami magmadinaugon diha sa imong atubangan. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.